Pangutana lang kung wanin ba. Oh. Kato diay mga Kristiyano nga naa dito sa Jerusalem nga namahulay og Domingo nga matod niya mga piki nga mga tawag ani. Asa man to gikan tong mga Kristiyano ha bro nga naa dito sa Jerusalem? Oh, kanang karon ha karon. Bali sa panahon karon ha dili kani adto ha kay sa kani adto panahon sa Bagong Testamento sa panahon ni Kristo wala gyoy Kristiyanos kani adto panahon ni Kristo nga nagbantay og Domingo Sabado na kani adto. So sa panahon karon dunay mga piki nga Kristohanon sa Israel nga nagbantay nag Domingo. Pangutan agikan. Gikan na sa piki nga pagtulunan. Gikan sa piki nga tinuuhan. Bro, So, bro. ang piki nga tinuuhan, wait lang. Bro. Ang piki nga tinuuhan, ang piki nga pagtulunan, nagagikan na sa Roman Catholic. Piki na, piki. Sulpot. Sige. So, Bro, ang akong pangutana ba katong mga Kristyanismo nga naa sa Jerusalem asam to sila gikan? Gikan ba to sa Amerika? Dagot Jerusalem. Asam ni? Asam to gikan? okay, ang tubag nako gikan lagi na sa siguro naiuban siguro ana gikan sa gitawag nato og Amerika kay kaniadto panahon manggod sa mga persecution nakatag mangguning mga tao kay pang kinamang size nga naay mga tao nga mingkalagyos kamingawan og ilang. So during the time of persecution, doon ay mga tao yun nga namakwit sila mo nang diya sa naay mga tao diya sa Israel, sa Amerika. So pero og Domingo ang gibantayan, mo na moingon ko gikan na sa piking tinuohan. Kaya ang tinuod nga tinuohan diha sa balaang kasulatan, Sabado man ang tinuod nga gibantayan sa Kristiyanos dili Domingo. Sa pangutana. Okay. So, katong giingon nimo nga mga Kristiyano nga naa sa Jerusalem nga matud papiki, kanu saan to sila naabot og Jerusalem? Sa to mga tuiga diya nga diin gisugdan nila ang pagpahulay og Domingo nga gipatuman dito sa Jerusalem. Kanu saan to naabot? Okay, kung atong i-trace up ang gitawag nato og panahon ni Kristo sa AD 31 to AD 100, ma'am gini ang tuig nga sulod karga gyud sa first century sa unang siglo nga naa si Kristo ug ang mga apostoles. Niana nga tuig ang gibantayan diha nga adlaw nga balaan Sabado. Gikan sa 100 after ana. Wait lang. Ato lang ito isab gamay. Pabuta-buta lang yun. Relax lagi. Bahalag sakit. Okay. Gikan sa 100. Gikan diha. So doon na yung mga tuig diha. Nga ang siyempre nangamatay naman itong mga apostoles. Si Juan ang last nga namatay nga apostoles. Namatay naman. So doon na yung mga tuig nga although na yung mga tagna or propesya nga sa Dias Pinadayag Kapitulo 1 nga biyaan nila ang ilahang gugma sa pa ang sunod nga henerasyon mag-apostasiya mao nang sa diha nga nag-apostasiya na ibiyaan nila ang Sabado ibiyaan nila ang sugo sa Dios ning compromise sila sa paganismo so diha nagbantay nagdomingo panalitan panahon ni Constantino nga iyag yung gipugos nga ang mga tao magbantay Domingo. Kadala, kano sa man naabot na sa Jerusalem na unsa mga tuiga ug kano saan nila gibantayan ng Domingo das Jerusalem? Mura akong tubag. Awoy pang ano? Tubag. Kano sa man na? Naging adlaw atong naging semana kano sa man? Unsa man adlaw jud sa tuiga? Tuig mo Kuma kumukong namatay na bro. ang mga apostoles, ang mga apostoles dunay mga gitawag nato ming talikod sa pagtuo, sumala ka sa balang kasulatan, mamiya sila unuhuan Wala Diyos. ko mutang ni talikod. Kado lang. Wa ko mangutan nagdabay ni talikod. Unsa bang tuiga naabot ang Kristiyanismo diha sa Jerusalem nga namahulay Domingo ug kano sa nila unsa tuiga gipa implement ng Domingo sa Jerusalem? Lagi tubag. Kuma namatay ang mga apostoles lagi. Kuma namatay ang mga apostoles, so pa na sa mga gitawag na tuduulan sa mga 3rd century baka ha, o 2nd century baka ha, o 4th century baka ha, kay Dipoklamar, Rito Santino. Asa na ebidensya? Si Putana.
Ebidensya daw, ipakita. Human namatay ang mga Jerusalem. Na ay Kristiyanong naabot dito sa Jerusalem. Sige. Okay, tubag. Ang Kristiyanos diya sa Jerusalem kaniadto panahon ni Kristo sa nagbantay na sa adlaw Sabado. Doon na may tagna gud nga mubiya sila. So, ang tagna o ang propesya na sa aron nga tuiga, naabot ang Kristiyanismo sa Jerusalem nga namahulay Domingo. Unsa nang tuiga gahapon naging adlaw. Unsa man jud? Tubag. Ang Kristiyanismo lagi sa buhat 11:26 mo itong mga Hudyo nagbantay sa adlaw Sabado. Marcos 1:21 buhat buhat 17:1-3. So mao na ang Kristiyanismo diha, unang Kristiyanismo. Wala na mga bot diha kasi sila man ang unang Kristiyanismo. Nagbantay na sa adlaw Sabado. Karon, wait lang. Ang pagtana kanus aman litaw o minggawas misulpot ba? Kanus aman misulpot ang Kristiyanong piki nga nagbantay Domingo. Misulpot na huma namatay ang mga apostoles. Misulpot. Dunay nagbalaod na magbantay sila ana. Kadalang. Wala kong mangutana, kanusa ni sulpot na. Ang pangutana ba, naman day Kristiyano dito sa Jerusalem nga namahulay Domingo. Kanusa na sila naabot na sa Jerusalem ug kanusa nila gi-implement ang Domingo diha sa Jerusalem. Tubag. Ang tubag lagi mao. Ako na lang gitubag. Ang pangutanang balik ko na ko ang tubag. Gibantayan sa Jerusalem ang Domingo huma namatay ang mga apostoles. So kanang huma namatay mga apostoles, doon na nay mga tuig diha nga ang iglesia nga gidumalaan kaniadto sa mga apostoles gisulod og mga bangis nga lobo. Buhat 20 30. Unya sa pagtindog na sa mga bangis nga lobo nanudlo nagdili mao. Instead nga ang Sabado bantayan ang Domingo na. Una nga kanang Israel karon nga nag-angkon wait lang, ang nasod karon nga Israel na ay Kristiyano siya nga nagbantay Domingo sulpot na gikan sa tinuod nga Kristiyano nagbantay sa adlaw amo na kanusa human namatay mga apostoles. Human namatay ang mga apostoles diha nagsugod. Sige. Unsa man jud tuiga nga matay itong mga apostoles then unsa pong tuiga nagsugod ang kanang mga Kristiyanismo nga diha sa Jerusalem nga nagbantay Domingo. Okay, tubag. Kung mangutan lang kanusa specific nga tuig under sa study ana pero ato pang istadihan. Pero ang akong tubag huma namatay ang mga apostoles kay ang unang Kristiyanos manggod ang mga apostoles man to ang mga unang sumusunod ni Kristo. Buhat 11:26. Sa buhat 11:26 unang Kristiyanos kinsa apostoles. So wala mga buk dito ang Kristiyanos kay sila man ang unang Kristiyanos. Kadtong mga Kristiyanos kaniadto nagbantay sa adlaw Sabado human namatay ang mga apostoles do na may tagna na mubiya sila mag-apostasiya dili ang unang Kristiyanos ang sunod na henerasyon naman compromise sila sa pagkanismo ng Domingo. Sige punta na sunod. Naaman dahil mga Kristiyano nga gabantay og Domingo sa Jerusalem. Ang akong pangutana, klaro kayo kanus aman di ay ng mga Kristyanismuha nagbantay og Domingo diha sa Jerusalem unsam na tuigan nila gi-implement diha ang adlong Domingo. Then kana nga Kristiyano nga nagbantay og Domingo diha sa Jerusalem, asa man na sila gikan nganong naa sila diha sa Jerusalem? Asa man nagikan man na dito sa Europe, naabot sa Jerusalem, asa man nagikan sa Pilipinas? Sige. Asa gikan? Juan 2:15 ingon si Juan, gikan sila sa ato, namiya sila kay dili man nato kauban. So gikan na kaniadto sa nagbantay sa adlaw Sabado. Gikan na kaniadto nagbantay o nagbantay kasuguan sa Dios. Namiya sila kay dili nato kauban. Juan 2:15 Juan kapitulo 2:15. So gikan na kaniadto sa unang Kristiyanos nga nagbantay sa adlaw Sabado, namiya man sila sa ilang pagbiya ang tuig huma namatay ang apostoles nga si Juan
Una na'y mga panahon o tuig diha nga natuman ang panagna sa kasulatan nga ilang i-abandon ang ilang pagtuo, ming compromise. Kay bag-o naman ang mga lideres, ming compromise sa mga paganismo, busa sulpot ang Domingo o kanang Kristiyanos pero nga naa sa Jerusalem, mga bantay Domingo sulpot na ang tinuro ng Kristiyanos kaya ito nagbantay sa adlaw Sabado. Subong tana. Kadali lang, bro. Unsa mang tuiga, bro, gibantayan sa mga Kristiyano ang adlawng Domingo diha sa Jerusalem. Unsa ang tuiga na? Og kinsa po nagsugo nila ana nga bantayan ang Domingo ahanan nila gikan. Tubag. Anis ako sa kinsa ang nagsugo. Ang nagsugo, buhat, kapitulo, Ezekiel 22-26, dunay tagna diha. Mga pare na miya sa balaod sa Diyos. Wala nila gitudlo ang igpapahulay. So, katong mga lideres, katong mga lideres kaniadto, katong panahon nga nangamatay ang mga apostoles, lahi na ang nagdumala sa simbahan, lahi na ang mga lideri sa simbahan, nanudlo sila og bili sugo sa Dios kanang Domingo. Gikan ng Domingo, gikan na sa paganismo. So kadtong mga Kristiyanos human namatay ang mga apostoles, lahi ng leaders nga nagdumala sa simbahan, mao na to ang Kristiyanos nga ingon si Juan 1:15 namiya sila kay di ato kauban sa to pa mga sulpot kanang Domingo kanang Domingo ang gibantayan karon sa Jerusalem nga gibantayan sa Kristiyanos sulpot na sa unang Kristiyanos nga nagbantay sa adlong Sabado sulpot na. So nato ba Kadalang. Dali ra man ning tag sulpot. Ang pangutana ba mao ni kanus ang tuiga gibantayan sa mga Kristiyanos ang adlawng Domingo sa Jerusalem. Tubag. Ako naman ang gitubag na ko na. Nga kung mangutana kag specific na tuig, tubag. Kung mangutana kag specific na tuig, ato ng susihon under sa pagtuon or investigasyon ang specific na year. Kung tuig kanus insulto ang Kristiyano sa nagbantay Domingo. Wait lang, ay sa pagsapa po, pagbaton o may pamatasan.